Babae ako, babae tayo, hindi babae lang. Happy Women's Month to all of us. Mao kini ang gipamulong sa gatusan ka kababainhan nga mitambong sa 2025 National Women's Month celebration dinhi sa Sugbo nga gipahigayon sa Plaza Independencia karong Sabado, Marso 8. Karong adlaw sab gisaulog tibuok kalibutan ang International Women's Day. Miabot sa 80 ka mga barangay women's chapter group ang nagkahiusa aron sa ulogon ug sawan ang laing-laing mga kasinatian sa mga babay. Gani gibutyag sa pangu sa Mambaling Women's Organization, Carmelita Cabihe, nga sa ilang organisasyon makakita mismo sila sa mga hagit sa kababainhan. Addiction? Drug addiction sa mga babae. Di, nasa dana. Mga bata, kaya pitado man mga women's good. Kinang drug addiction, ang kanang pagkuhan dito, kanang curfew sa matag barangay. Angay sa buhaton, kaya dagang kayo mga bata nga, mga underage ba, nagsigig lagaw ba? Kanang pangulata sa mga bana, abuse ba? Sa pagkakaroon, wala na, kaya na-minimize na ba? Tungkol sa balaod. Kaya mga women's karon sumusukol naman sa bana. Mibutyag ang Executive Director sa Cebu City Women's Family Affair Commission, Jojo Lingaw-Lingaw, nga mas gipahingusgan nila nga mapaubsan o mahunong na ang mga kaso sa violence against women and children kon vauci dinhi sa Sugbo. Of course, whether we like it or not, there are still a little cases of vauci and abuse on children, no? But dili na gyud pareha kinaadto that nga nagsigitag-hatag bitaw og seminar on the laws. Kanang atong continued trainings and naamagod tayo mga discussion and strat plan, and then with our partner NGOs like for example the Law Inc. Usa sa mga opisyal sa Dakbayan nga nagpakita og suporta sa kalihukan mao si Cebu City Vice Mayor Dondon Hontiveros nga mipadayag sa iyang pagkamapasalamaton sa papel sa mga babay sa nakadaiyang sektor sa atong katilingban. In a way, we've heard stories about women's victim of certain abuses when they were teenagers and how it changes them and mold them to be the leader that they are right now. So we are grateful for your leadership, your service, and as mga kanang atong mga kapitan nga kababainan, salamat sa inyong ganang gipakita nga serbisyo. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.